Okay, may hapon yung tanan diha, padayon ta mga kaigsoon kung kikilaan sa atong andan nga panagtuon, kabahin na sa atong given nga hilisgotan. Sa ako ang previous video, kabahin na sa adlaw sa pagsimba no nga gipa dangat kanato sa atong amigo nga si Sir Efren Magbanwa. No, salamat kayo sir sa imuhang mga pangutana o padayon nga nagkakita kita mga kaigsoon kung kikilaan. Mga nagkadaiya nga concern theological ninyo nga nagapaminaw ini nga program na to sa atong YouTube channel mga kaigsoon kung kikilaan, What the Bible Says, God Says. So sumpayan ako gamay katong atong previous hilisgutan kabahin na sa adlaw nga pagsimba. Kung sa gid ang proper nga adlaw sa pagsimba, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo ba? So atong hisgutan nga gikan pa sa old aduna nay pag-observe sa first day of the week hangtod na sa New Testament. Pero ako ning dugangan mga kaigsoon nga dili na to i-limit to one day ang ato ang pagsimba sa Dios. Actually, every day kung pwede lang no atong simbahon ang Ginoo. So walay sayop ni anak mga kaigsoon ko damol nga mas mahimaya o malipay ang Dios kung ato siya nga hatagan og tanang adlaw na lang no sa semana kung mahimo lang. Pero tungod kay do naman tay mga nagkadaiya nga mga organisasyon ug mga adlaw nga gigahin alang ana wa na siya problema for me no as long ang Dios maoy atong gipahinungdan ni anang tanan nato nga ginahimo gani dinhi sa Biblia atong kitaan mga kaigsunan ko ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa dihang Mikaya ang atong Ginoong Kristo padung sa langit ug nga sila na lamang ang nahibilin diha sa dinhi sa yuta aron sa ipadayon mga kaigsunan ko ang pagpangalagad sa Ginoo nga ilang nasugdan uban sa atong Ginoong Kristo. Atong mabasahan sa buhat 2:43 nga mao kini ang ilang gihimo. Og sa matag adlaw sila nagapadayon sa panaghiusa didto sa templo og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan og sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya og kayano sa kasing-kasing. Nagdaig sila sa Dios og nahimutan sa tanang tao og sa matag adlaw gidugang kanila si Ginoo ang ginaluwas. So giskutan din mga kaigsunan ko nga sa matag adlaw nagapadayon sila sa panaghiusa dito sa templo. There's nothing wrong kung musimba ka sa adlaw sa tanang adlaw sa semana. There's nothing wrong kung usa ka adlaw imong gahin para sa iyaha o duha ba ka adlaw imong gahin para sa iya as long as there is a time or a day nga imong gihatag para sa iyaha mga kaigsunan kung kikilaan. Dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 14 versikulo 5 mao kining giingon mga kaigsunan ko panambago ni Apostol Pablo. Kabahinan niya ato mga katawhan nga nagagahin ining mga adlaw alang sa Ginoo sa laing bahin usab adunay mga katawhan nga nagagahin usab ulang adlaw alang lang gihapon sa Ginoo. Matud pa niya ang usa ka tawo nagailaw og usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Samtang ang laing tawo nagailaw usab sa tanang mga adlaw ingon nga nagsama lamang ra. Kinahanglan nga matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diha sulod sa iyang kasing-kasing tungod kay nagabantay sa adlaw nagabantay niini sa pagpasidungog sa Ginoo og siya usab nga nagakaon sa pinis pagpasidungog sa Ginoo sanglit ginadawat man siya sa Ginoo og siya wala magakaon wala magapasidungog sa Ginoo og wala nagapasalamat sa Dios og nagapasalamat siya sa Dios. So mga kaigsoon ko kikilaan ang punto de vista dinhi nga gisgutan ni Apostol Pablo is that as long gihimo nimo na para sa Ginoo dalawaton na siya sa tubangan sa Ginoo mga kaigsunan ko. Kung Domingo ang atong naandan nga panakatigom tungod kay gikan sa daang tugon nga ga-observe naman ang mga katawhan sa Dios nini padayon na sa bagong tugon mga kaigsunan ko kikilaan way problema na siya. Kung duhaon nimo ka adlaw o kigyapon kung tuluhon gani sa bagong tugon sa matag adlaw gayod atong nabasahan nga gatigom ang mga katawhan sa Dios, no? Okay, atong isumpay karon nga hilisgutan mga kaigsunan ko kabahinan ing most controversial nga verses dinhi mga kaigsunan ko sa Biblia as far as observance of the law is concerned. Ang bersikulo nga makita nato sa Mateo 5 kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 18 in which daghan kayo sa atong mga kaigsuonan ug kagalaan nga wala kayo makasabot no. Wala kayo na matikdan ba ang mga importanteng hilisgutan o importanteng nga mga term nga gigamit ani nga verse mga kaigsoon ko kigalaan. Akong basahon sa hinay. Mateo 5:17 ug 18 explain usab nako og hinay.
Ayaw kamo paghuna-huna matud pa ni Kristo, no? Ako aron huna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ayaw kamo paghuna-huna. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kinsay nagsulti? Si Jesus. Unsay iyang giingon? Ang iyang tuyo sa pag-anhi sa kalibutan mao ang pagtuman o dili sa pagbungkag. 18. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang nagalungtad pa ang mga langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usan na lamang kakudlit o tulpok niini. Kasagaran sa atong mga kaigsoon kay galaan diha ra sila motapos pagbasa sa verse. Mga kaigsoon ko kinahanglan atong tiwason pagbasa para makuha nato ang kinatibuk-ang kamatuoran. Kay kung di ko nato tiwason og basa, kamatuoran gyapon na kay mabasa man pero kabahin lamang sa kinatibuk-an nga kamatuoran. So ang atong giapas karon dinhi mga kaigsoon kung kigalaan is that makuha ginato ang kinatibuk-an nga kamatuoran. Dinumdum ako ni atong istorya kabahin na sa aduna bay nakabasa og kuan. Dunay mura ba og newspaper nga nakit-an o sa katao ba nga dunay ang sakit sa sore eyes? Ya dunay siya nakit-an mga kaigsoon kung kigalaan nga gamay mga piraso sa newspaper. So iyan yung gibasa mga kaigsuunan kung kigalaan. Iyan nabasahan dito nga ang tawas maayo alang sa mata. So pagkahibasa niya anak mga kaigsunan ko wala na siya magmain nga tiwason pa niya pagbasa sa unahan, ang iya na lang mga kaigsunan ko nga mangita siya og tawas kay iyang ibutang sa iyang mata kay nagkasurais lagi in taon siya. Ilara may istorya dito sa tindahan palit siya og tawas, gibubuan diretso niya iyang mata mga kaigsunan ko kigalaan. Karon ang nahitabo nadaot ang iyang mata kay tawas gud na makadaot na sakit na kayo no. Mao to nga gipangutana siya sa iyang asawa ngano nga gibutangan man nimo og tawas na imong mata. Naman gud koy nabasa dai nga mo nimo na asa man karon imong nabasa. Dito akong gipilo gitaguan ra nako sa kong pitaka. Pagtan-aw mga kaigsoon ko siyang asawa gibasa ang maong sulat nga nakita sa iyang bana. Ang tawas nag-ingon dito ang tawas maayo alang sa mata. Napa may sumpay mga kaigsunan ko pagpakli anak sa loyo kay napa may sumpay nga kung gusto kang mabuta. Tanawa diha na sayo mga kaigsunan ko wala man niya gitan-aw gud ang kinatibuk-an, wala niya gitan-aw ang konteksto, kadaghan ta mga sayo mga kaigsunan ko sa atong doktrina tungod kay ang bersikulo atong putol-putulon. Usahay bisag kama mo period na ta, bisag wala pa humang istorya humanon lang nato kay gusto nato o kay kanaray atong gusto nga kuhaon diha ta masayo. So the beauty of being full gospel mga kaigsoon ko is that sa hermeneutics magod tanaw nimo ang text o ang context. So kinahanglan ibase nimo ang text sa context. Kung unsay naa diha tiwas sa og basa pwede nimo iatras, pwede nimo iabante para lang makuha nimo ang kinatibuk-an nga kamatuoran ug dili ang kabahin lamang. So tiwason nato ni ubasa mga kaigsoon ko kining akong gibasa bersikulo 18 na ta. Akong usbon kaysa pagkatinuod matod pa ni Kristo sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang mga langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lamang kakudlit o usa ka tulpok niini napasumpay hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Unsay giingon mga kaigsoon ko sa tumoy? Walay sayloan hangtod ang tanan matuman sa hingpit. So ato ni ibutang sa atohang mind nga ang kasuguan mga kaigsoon ko wala gyud sayloan. Kinahanglan tumanon gyud ang tanan bisag kudlit, bisag kama, period, wala gyud sayloan sumala pa sa pulong sa Dios hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Karon, padayon ta mga kaigsoon ko sa atong panagtuon. Ang Galacia 4, versikulo 4 ug 5 nag-ingon, pag-abot sa hingpit nga panahon, when the fullness of God's time comes, gipadala sa Dios ang mahaning ang bugtong anak, matud pa sa hinubay, na mao si Ginoong Hesus, no? Na tao pinaagi sa usa ka babae, na tao ilalom sa kasuguan, unsa katuyuan, aron tubson sila nga mga nailalom sa kasuguan. Meaning to say, ang katuyuan ni Kristo pag-anhi sa kalibutan is mao gyud ang pagtuman. Ingon nga siya maoy manunubos ni adtong mga nailalom sa kasuguan. Nganong kinahanglan man tubso niya ang kadtong mga nailalom sa kasuguan. Tungod kay wa man sila makahimo sa pagtuman niini mga kaigsuonan. Doon natay daghan nga mga verses nga mabasa. Mapamatud-an nga ang gihatagan niini mao nga kasuguan, wala gayud sila in town makahimo sa pagtuman. Mao nga si Kristo may ani sa kalibutan aron sa pagtuman niini mga kaigsuonan ko. Pangutana una,
Sa pagtuman ba ni Kristo sa maong kasuguan, mga kaigsunan ko, hingpit ba ang iyang pagtuman o dili? Lisod po may nga dili hingpit ang pagtuman ni Kristo. Makapasipala po ta anak si Ginoo. Mahinungdan nga ato pang gidugangan sa pagtuman tungod kay ang iyang pagtuman kulang, dili hingpit. Siyempre ang tubag hingpit gud ang iyang pagtuman, no. Ang bersikulo mga kaigsunan ko Mateo 5:18 nagingon, walay pagasayloan ini hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Wala nagingon nga walay pagasayloan ini hangtod sa kahangturan. Dunay limited period of time. Dunay accurate period of time. Certain period of time mga kaigsunan kung nagiskutan dinhi. Wala nagingon nga hangtod sa kahangturan walay sayloan. Ningon ang kasulatan hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Karon kay ang pag-anhi ni Kristo mao man ang pagtuman mga kaigsunan ko. Og ang maong pagtuman mga kaigsunan ko, hingpit man kini nga pagtuman kay anak man siya sa Dios. Ginoo man siya mga kaigsunan ko. Nagpasabot nga ato ng sayloan ang kasuguan. Nakuha ninyo? Walay pagasayloan hangtod ang tanan matuman. Karon kay natuman man ni Kristo ang tanan. Ato ng sayloan kini nga kamatuoran, kini nga pagtulunan ang wala nimo ni nasabtan sa una nga panahon. Wala siguro ni nasulti na tudlo sa imuhang pastor o kaha sa ministro o kaha ni bisan kinsa nga labaw pa kay kanimo. O kaha mismo ikaw sa imong kaugalingon, siguro kani makapamalandong no. Kaya naamang gud sa tumunahon na walay sayloan sa kasuguan, maura diha ra ta kutob. Tiwas sa og basa, nagingon ang Biblia, walay sayloan hangtod ang tanan matuman. Karon kay si Kristo, ang pagganhi ni Kristo mauman ang pagtuman o nga ang maong pagtuman hingpit man kini mga kaigsuonan ko nga pagtuman kinahanglan nga ato ni siyang sayloan ang kasuguan sumala sa balaang kasulatan. Now padayon ta sa unahan, si Kristo dinhi nagpamatuod nga wala gid niya gibungkag ang kasuguan, di ba? Wala kumianhi sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Correct. Ang iyang purpose pag-anhi mao ang pagtuman. Apan suginlan ko ikaw, sa dihang natuman na ni Kristo ang maong kasuguan, nabungkag ang kasuguan. Sumala ni Apostol Pablo, atong basahon ni mga kaigsunan kung kikilan, Efeso 2:15, mao kini ang pamatod ni Apostol Pablo mga kaigsunan ko sa maong kasuguan. Pinaagi sa iyang pagkatao, matupay po si Pablo, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o ang mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao diha sa duroha pinaagi sa paghios sa kanila sa iyang kaugalingon. Sa ingon ni ana nagahimo og pakigdait. Ang kamatayon ni Kristo matupad ni Apostol Pablo maoy nakapabungkag sa kasuguan aron nga pinaagi niini kining duroha hintin og mga Hudiyo mahiusa diha kaniya. Mga kaigsunan ko suginlan ko kamo, ang kasuguan mao ni siya paril nga nagaulang manggod tali sa mga Hudiyo ug sa mga Hentil. Mao ni siya ang paril nga nagaulang. Mao na pinaagi sa kamatayon ni Kristo, gikuha kining maong nakaulam, kining maong paril sa kasuguan aron kining duroha ang Hentil ug mga Hudiyo mahiusa na kita diha kang Kristo. So si Pablo dinhi mga kaigsunan ko naghisgot nga nabungkag ang kasuguan. Si Kristo po mingon, wala ko nagbungkag. Si Pablo dingon, gibungkag nimo ang kasuguan. Moingon po si Kristo, wala lagi ko nagbungkag sa kasuguan. Pangutana, kinsa kanilang duha ang nagsulti og tinuod. This is the beauty of being full gospel mga kaigsunan ko. Sultihan ta mo. Ang full gospel, kung unsay mabasa, tinuod na siya. Walay kulang, walay dugang, kung unsay naa, mao na siya. O niya, in other hand, sa hermeneutics, ang prinsipyo sa hermeneutics mga kaigsunan ko nagingon, no parts of the scriptures nga mahimo magka-contradictory to each other. Ang tanang scripture from Old to New Testament are contemporary to each other, complementary to each other. No scripture nga naga-contradictory. Tanan mga kaigsunan ko, nagkahaom na sila og walay magkasinupakay because ang Biblia was inspired by only one God. Mga kaigsunan ko, ang tanan gituga kini sa Dios. There is only but one divine author, God, and 41 writers. Since there is only one divine author, God, mga kaigsunan ko, ang tanan complementary. But ang prinsipyo sa hermeneutics naging, if there is seemingly contradictions nga makita nimo sa Biblia, kung doon na may mura og nagkasumpaki mga kaigsunan ko nga nakita nimo,
It means, mga kaigsoon, matod pas prinsipyo sa hermeneutics, it means nga wala ka nakasabot. No? Simple lang. It means nga wala ka nakasabot. Mora na siya. Or, it means nga sayop ang imong pagkahubad. Why? Because dili gyud pwedeng magka-contradictory. Now, balik tas problema na to. Kinsa may tinuod ni ini? Si Pablo o si Kristo? Mga kaigsunan ko, ang isyu karon din dili kung kinsa ang tinuod. Kay puros ni sila nagsulti og kamatuoran. Si Pablo inspired na siya sa balaang espiritu. Si Kristo mao gyapon dili siya mosulti kung ihang kinaugalingon kun dili gikan gyud sa man. Now ato ning i-reconcile ang duha mga kaigsunan para masabtan ninyo. Ato ni siyang gamitan og rule, argumentational role of hermeneutics, kanang gitawag nato nga cause and effect argumentation, or gitawag ni siya in short ontological arguments sa theology. Now, ang ontological argument sa theology nagahisgot kini siya og cause and effect method. Ang cause and effect, kung dunay cause, dunay gyud epekto. Mao na siya mga kaigsunan ko. Pananglitan, ang cause ulan, ang epekto baha. Di ba? Mao na siya. So, gamit ang cause and effect argumentation, ako ni siyang explain kaninyo kining duha ka kamatuoran. Sa ako nang gikaingon, silang duha nagsulti sa kamatuoran. Now, how come nga nahimong kamatuoran ang pag-ingon ni Kristo nga wala ko nagbungkag? Si Kristo naghisgot mga kaigsunan ko sa cause of His coming. Cause of His coming. What is the cause of His coming? To fulfill the law. And then, what is the effect thereof? Sa cause of His coming, which is to fulfill the law. The effect thereof is that ang law na bungkag. Mao ni ang hisgutan ni Pablo mga kaigsunan ko. So, ang pag-ingon ni Kristo nga wala ko nagbungkag, of course, kaya ang purpose niya is to fulfill man sa iyang coming. Pag-ingon ni Pablo nga nabungkag, of course, kaya ang hisgutan ni Pablo, ang resulta man sa iyang pag-ani. Nakita ninyo? Pareha silang duha tinuod. Ang cause ni anhi si Kristo sa kalibutan sa pag-fulfill sa kasuguan. Ang effect ni ana, ang kasuguan na bungkag human niya kini gituman. Dili directly ang pagbungkag. Ang pagbungkag din yung mga kaigsunan ko is the result of His coming, which is to fulfill the law. So ingon ni ana mga kaigsunan ko, nga to siguro ni kayo pa makit-i o ka madungging nga mga explanation kani adto sa atong kapanahunan, pero maugid ni siya ang hermeneutical explanation mga kaigsunan ko ani nga mga verses sa Biblia. Sa ako nagkikaingon, this is the beauty of being full gospel. Kung unsay giingon sa Biblia, tinuod na siya. Walay nagakat, walay al kontra. Sama sa Christology nga subject mga kaigsunan ko, bibo kay ni siya nga subject. Pag ingon nimo nga, pagbabasa nimo nga si Kristo Dios, tinuod kay mabasa sa Biblia. Pag mabasa nimo nga si Kristo tao, tinuod kay mabasa sa Biblia. What is the conclusion of the matter? Puros tinuod kay naa sa Biblia. Si Kristo adunay duha ka kinaiyahan. Ingon lang ana. Kaya kung supako nimo nga si Kristo tao, pagkadaghang bersikulo nga tao si Kristo, kung supako nimo nga si Kristo Dios, pagkadaghang bersikulo nga si Kristo Dios. What is the conclusion of the matter? Hermeneutically speaking, mga kaigsunan ko, hermeneutically explanation, puros tinuod kay mabasa, si Kristo tao, si Kristo Dios. Si Kristo nagbaton og duha ka kinayan. Di si mistro ani. Tinuod si Kristo wala miyan sa pagbungkag mo dili sa pagtuman. But after nga iyahang natuman mga kaigsunan ko, ang maong kasuguan, nabungkag ang mga kasuguan, matod pa ni Apostol Pablo. Walay mausa kanila nga namakak. Puros kamatuoran ang gisgutan mga kaigsunan ko sa balaang balaang kasulatan. Moinong na mga kaigsunan ko mabasa nato sa Biblia nga naghisgot nga si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Roma 10 bersikulo 4 mga kaigsunan ko, balsahon ako sa makadiyot. Roma 10 bersikulo 4. Mao kini giingon sa pulong sa Dios. May tungod na sa pagtuman ni Kristo sa kasuguan. Si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo diha kaniya. Si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Christ is the end of the law. Diha kaniya matapos ang kasuguan, diha kaniya natapos ang tanan mga kaigsunan ko. Misinggit gani siya no, ibabaw sa cross, natapos na. Ang rekisitos, ang mga obligasyon, ang mga panginahanglanon,
mga kaigsunan ko, aron matuman ang kasuguan ug natuman kini diha sa iyahang kinabuhi. Ug ikaw nga nailalom sa kasuguan, angay kang magpasalamat sa Ginoo mga kaigsunan, kay adunay nagtubos kanimo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Galacia 4:4 ug 5. Pag-abot sa tukma nga panahon, gipadala sa Dios iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, na tao pinag-Isus sa kubay, na tao ilalom sa kasuguan aron tubson sila nga mga nailalom sa kasuguan. Mga kaigsunan kong higalaan, kita ba nga mga hintil ug dili mga Hudiyo, apil ba tao, ilalom ba ta mga kaigsunan ko niining maong kasuguan nga gisgutan sa balaang kasulatan? Akong basahon ang Biblia mga kaigsunan, kung ang mga hintil aduna bay labot sa pagtuman niining maong kasuguan. Basahon nato sa Roma kapitulo 2 bersikulo 14. 2:14 sa Roma, mao kinanggingon mga kaigsunan ko sa pulong sa Ginoo. Kung tuman sa kinaiya ang mga hintil nga walay kasuguan, magabuhat sa gimbutan sa kasuguan, nan sila kasuguan na sa ilang kagalingon, bisan wala sila'y kasuguan. Ang mayong balita Biblia mga kaigsunan ko, kung doon mo Biblia diya Catholic version mga kaigsunan ko, anindot kayo nga pagkahubad. Ang mga hintil walay labot sa kasuguan. Mabasa ni mo sa mga kaigsunan ko litra por litra. Wa tay labot sa kasuguan. Ug tungod kay wala man taghet, wala man tay labot sa kasuguan, dili ta obligado niini nga motuman mga kaigsunan ko kahigalaan. Ang atong buhaton mga kaigsunan ko, kung doon na magaling tay obligasyon, mao na lamang ang pagpasalamat kaniya na nagtubos ka nato gikan sa pagkailalom sa kasuguan. Ang kasuguan walay laing gihatagan kundi nasod lamang sa Israel. Sumala sa Malakias 4:4. Akong basahon mga kaigsunan ko, mao kini pamatuod sa kasulatan, hinudumi ninyo ang kasuguan ni Moises nga akong alagan, nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibuok Israel, bisan sa kabalaoran og mga tulumanon. Gihatag sa Dios ang kasuguan ngadto kang Moises didto sa Horeb alang kang kinsa, alang sa tibuok nga Israel. Batayanan gyapon ni mga kaigsunan ko. Kaya doon ay mga magwawali karon nga mubasa ani nga bersikulo, muingon na dahil, pulihan na dahil ni dining alang sa tibok Israel, pulihan na dahil alang sa tanang katauhan sa tibok kalibutan. Sayop na, pagdugang na sa kasulatan. Ang kasuguan mga kisong, ang pagkahinatag sa kasuguan, particularmente gyud, specifically, this is only for the Diyos. Okay na giskutan sa mga kasulatan. Alang lamang gayud kini sa tibuok gambanay sa Israel. Supporting verses niya na mga kaigsunan ko nga wa gilabot ang uban nga mga kanasuran mga kaigsunan ko niining maong pagkahinatag sa kasuguan mga kaigsunan ko sumala sa balaang kasulatan. Atong basahon mga kaigsunan ko ang Salmo 137. Salmo 137. No, dili Salmo 137. Ay pa makadali mga kaigsunan, no? Gikan dinhi sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 4, Salmo 147. Dili Salmo 137. Salmo 147 magsugod sa 19 ngantos 20. Paminawa ra gud ninyo kung do na bay gihatagan nga laing nasod. Gipakita niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang kabalaoranan o ang iyang mga tulumanon kang Israel, Hakob ug Israel. Wala niya kini buhata sa bisan unsa pa nga nasod. Walay lain, in short, walay laing nasod sa tibuok kalibutan nga gihatagan sa Dios niini nga mga kasuguan gawas lamang sa nasod sa Israel. Di modo mga kaigsunan ko, tungod kay ang nasod sa Israel man lang ang gihatagan, ang mga Hudiyo lamang ra maoy nailalom sa kasuguan. Og tungod kay sila man lamang ra ang nailalom sa kasuguan, mga kaigsunan ko, sila lamang ra usab ang obligado nga motuman. Pero sa ako nagkikaingon, ang problema lagi, kay wala man sila makahimo sa pagtuman. Pero salamat na lamang sa Dios, mga kaigsunan, mga Hudiyo, nga mga gihatagan niining maong kasuguan, sila ang obligado niini nga mutuman, nga salamat sila dapat sa Dios. Kay si Kristo nahimugso ug maoy mituman sa maong kasuguan, ug ang pagtuman ni Kristo mga kaigsunan ko sumalas bilang kasulatan, hingpit gayud niini. So dapat nilang pasalamatan ang Ginoo mga kaigsunan ko. But matupad sa argumentation and debate, granting without accepting the fact na kita nga mga hintil apil gyapon sa pagtuman niini mao nga kasuguan, wala gyapon tay angay nga kabalakan tungod kay si Kristo mianhi sa pagtuman sa gyapon, sa pagtubos kanato gikan sa pagkaobligado natong mutuman nining mao nga kasuguan.
Siguro pangutana, follow up pangutana nimo, pastor, wala na ba tay kasuguan? Do nagyapon tay kasuguan nga kaisnon kung kikilaan. Pero dili na katong kasuguan pa ni Moses nga gihatag sa Dios kaniya dito sa bukid sa Horeb. Kung dili kasuguan na ta ni Kristo, mga kaigsunan ko, tanaw ra ninyo ang Galacia kapitulo 6 bersikulo 2. Basahon nako, paminawan ninyo maayo. Matupang Pablo, magyayumay kamo sa mga kabugat sa usa ug usa, og sa ingon ni ana, matuman ninyo ang kasuguan ni Kristo. Ano may kasuguan si Kristo? Magyayungay kita ang usang-usa sa atong mga kabugat, matupan ni Pablo, og sa ingon na, matuman ninyo, o tumanan ninyo ang kasuguan ni Kristo. So doon na day kasuguan si Kristo, mga kismo. Doon na tay kasuguan, mga kismo. Dili tabawad anong kasuguan. Ang mga Kristohanon, adon na gihapon sila'y kasuguan, pero kasuguan sila ni Kristo. Mao kini ang gitawag ni Ginoong Hesus, mga kaisol ko, nga bag-o na ni siya nga kasuguan, og dili na ni siya mao kadtong daan nga kasuguan. No, nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelitas. Bag-o na kini siya nga kasuguan. Akong basahon, kasuguan na kini alang sa mga Kristohanon. 3 sa libro ni Juan, kapitulo 34, bersikulo 35, mo kining gingon sa Biblia, pulong sa Dios. Ako magahatag kaninyo bag-ong sugo, matuod pa ni Kristo. Ang bag-ong sugo nga kinahanglan maghinigugmaay kamo ang usa-usa. Maingon nga ako nahigugma kaninyo, kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa-usa. Ang tanang tao makailang nga kamo, ako mga tinunan, pinaagi ini kung kamo maghinigugmaay ang usa-usa. Matuod pa ni Kristo, magahatag ako kaninyo og bag-ong sugo. So dili ni siya daang sugo. Bag-o na ni siya nga sugo, sugo ni Kristo. Dili ni siya sugo ni Moises, kundi sugo ni sa atong Ginoong Hesukristo, mga kisong alang sa mga Kristohanon. O kini mga kaigsunan ko nga kasuguan, sultihan ta mo mga kaigsunan ko gigalaan, mao kini ang kasuguan nga gipailaluman ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo wala magpailalom sa kasuguan ni Moises, nagpailalom siya sa kasuguan ni Kristo. Sumala sa 1 Corinto 9:20. Akong basahon mga kaigsunan ko nga si Kristo nagpailalom sa kasuguan ni Kristo, o wala siya magpailalom sa kasuguan ni Moises. 9 sa 1 Corinto 20 ngadto sa 23. Pao kinang gingon sa pulong sa Dios, mga kaigsunan ko, ngadto sa mga Hudiyo ako nahimong ingon sa Hudiyo aron pagkabig sa mga Hudiyo. Ngadto sa mga nagpailalom sa kasuguan ako nahimong ingon sa ilalom sa kasuguan, bisan tuod ako dili ilalom sa kasuguan, aron makabig ko ang mga nailalom sa kasuguan. Kanila nga walay kasuguan, ako nahimong ingon sa walay kasuguan, bisan tuod ako may kasuguan sa Dios, og nailalom ako sa balaod ni Kristo. Praise God, hallelujah.